pipila kanila nangaayo, ang pipila giayo sa hinay-hinay. Ang requirements, nganong maayot kita diya sa healing and deliverance, kinahanglan nga magpakumpisal. Ikaduha, kinahanglan magpakasal. Nasabtan? Kinahanglan nakakumpisal ka, usaka ka devoto nga katoliko, nakakumpisal ka sa imong sala, nagpakasal ka kung minyo ka, kung dalaga kag ulitaw, wala kay gikapuyo-puyo. Diha mo effect ang gahom sa Dios. So ang gahom sa Dios, tungod kay hustisya man siya. Yes, God can do everything. Makaya niya tanan. Walay dili niya mahimo. Pero tungod kay hustisya man siya, ang lawas nga napuno sa sala, ang lawas nga dili mudawat sa Dios, ang Dios sa iyang kinaiya, dili siya mamugos. Pinadayag chapter 3 verse 20. Gamhanan siya kayo, walay dili niya mahimo. Pero kung dili na to ablihan ang atong kasing-kasing, dili siya kasulod. Ana ang kagawasan, ana kaimportante kadako ang yang gihatag na to nga free will. Karon, tinuod ba nga dunay spiritual warfare? The answer is yes, it is true. Daghan na kayo mga testimony. Daghan na kayo mga testimony nga gikan sa exorcism, dili lang sa Valencia, kundi ang tibuok kalibutan nga exorcism, klaro og tataw kayo nga dunay epekto tungod kay dili kini iya sa tao, kundi iya kini sa Dios. Busa diha kaninyo kung nagduwa-duwa kamo adto og tanawa aron kamo mismo maoy makahukom sa tinuod. Satan is real. Karon, dinito sa sacraments of healing. Sacraments of healing. Sacraments of confession, anointing of the sick, and the Eucharist. Kamo, kami, diha kaninyo naami gikinhanglan, naami gipangayo. Kinhanglan yun nga perfect combination. Kinhanglan nga naamo aning among gipangayo. Una, kinhanglan nga mutuo. Kinhanglan na kay pagtuo. Ikaduha, kinhanglan nga willing ka maayo. Nagi kayo, gusto gi ka maayo. Dili gi ka gaduwa-duwa. Willingness. Ikatulo, cooperation and obedience. Kinhanglan sundo nimo ug unsay gisugo sa simbahan. Ikaupat, perseverance. Kinhanglan mulahutay ka. Pananglitan, mibisita ka dito sa opisina. Unya, wala ka maayo instant. Diha-diha dayon, wala ka naayo. Pero sa hinay-hinay ayohon ka. Muna nga ipalahutay ang atong pagtuo. Karon, kung dili ta ayuhon, dili siya Dios. Sayop ang atong pag-ilakan niya nga siya gamhanan ug walay dili niya mahimo. Kung dili ta niya ayuhon, dili siya Dios. Ikaduha, kung dili tanya ayuhon, naa siya'y i-correct sa imong kaugalingon. Ha? Kumusta ha ang imong gugma sa Dios? Mituo ka pa ba kaniya? Giuna ma, imo ba siyang giuna sa tanang butang adlaw-adlaw? Musimba ka pa ba? Nangumpisal o nagpakasal? Ikaduha, kumusta ang imong gugma sa imong isig katao? Basin og istrikta ra ka kayo.
basin o garbuso kara kayo. Mo nang dili mo effect ang iyang gawon. But we do not believe, wala ni mo tuo, nga bisan usa, nga misulod, mi anha sa opisina, never, nga dili ka maayo. Kay kami mismo, marismaya mi, Lord, you disappointed us. We trust in you, in your love, in your mercy, and in your power. And yet, your servant, your son, wala ni mo ayuha. So you have faith, willingness, cooperation, and obedience. And most of all, perseverance. Yes, wala ka na ayo. Lord, wa ko na ayo. Gasimba ko per me, katikista ko, Catholic faith defenders ko. Wa ko ni mo ayuha, Lord. Dili na kumutuo sa imo. Wala kay perseverance. Ilahutay ang imong pagtuo. Kay nga naman, kay kung kanang sakit, wala kuha sa Dios. Apan kanang sakita, mao'y makapahilangit kanimo, igna ang Dios. Dungagi pa, Lord, ang akong sakit. Kay giantos ko na ang pag-antos dito sa purgatorio, dinhi sa kalibutan. Dali ratang malimot. Dali ratang maluya. Dali ratang madismaya. Ang atong gusto is to see, is to believe. We do not believe what we do not see. And that is the contradiction, the definition of faith. Kasumpake ka na sa usa ka pagpadayag sa pagtuo. Unsa man day ang pagtuo, Brad? Ang pagtuo mo kini. Faith is the assurance of the things we hope for. The conviction of things not seen. Atong hubaron. Ang kahulugan sa pagtuo, mao nga kita adunay kasiguruan sa mga butang nga atong gilauman. Ang kahulugan sa pagtuo, mao ang nagpatinuod sa mga butang nga dili makita. That is faith. Muna'y pagtuo. Karon, dinitas pagtuo. Importante ba yun, Brad, ang pagtuo? The answer is yes. Matod pa ni San ni Kristo, San Mateo chapter 17 verse 20, ang atong ginoomingon, kung doon na kamoy pagtuo sa makadako sa liso sa mustasa, makamando ka mo sa bungtod sa pagbalhin, ug mubalhin kayod kini. Ug walay dili mahimo sa tao nga doon na ipagtuo. So brothers and sisters, by faith we can move mountains. By faith we can do impossible things. Naba kay pagtuo? That is the question mark. Yes, Brad, na kay pagtuo. Okay, atong i-try. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 8, versikulo 5, paingon sa 13. Usa ka sundalo, miduol ni Kristo. O kunya, miingon siya. Magtutudlo, nagsakit ang akong sulugoon, ugtua siya sa balay karon. Nag-antos pag-ayo. Si Kristo mitubag, at tuon ko siya, o ako siyang ayuhon. Ang sundalo mitubag, dili na kinahanglan, Lord. Kay di ko angayan nga mapasalud nimo sa akong panimalay. Ipamulong lang, Lord, mamaayo siya. Unyang atong ginoo mitubag, iyang gitanaw ang tanang tao sa iyang palibot. Unya miingon siya sa kusog, sukat masukat, wa pa ko nakadungog og sama ni ini nga pagtuo dinhi sa Israel. Ogonya yang gilingi ang sundalo og gignan, lakaw og pauli. Tungod sa imong pagtuo, naayo ang imong sulugoon. See? Do na ba'y healing and deliverance nga gihimo? Wala. Nag-istoryahanay lang sila. Conversation. Nag-istorya lang sila. Lord, dili na kinalang ba ito ka? Just say the word. Ipamulong lang, Lord. Mamaayo siya. Muna'y faith. At undungagan. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, chapter 8, verse 43 to 47, usa ka babae gidugo, 12 katuig. Nagkadiin-diin siya pagpangitag tambalan. Hapit na mahurot ang iyang kwarta. Usa ka adlaw nakahukom siya. Ug siya miingon. Makahikap lang ko sa sinsin sa iyang bisti. Mamaayo ko. Iya tong mindset. Iya tong faith. Makahikap lang ko. Ayaw ko.
Faith, pero kinahanglan pa siya mo, hikap. So faith and action, pagtuo og lihok, naningkamot yun siya nga mo hikap. Minyo si Kristo, samtang magwali siya, maglakaw, adunay 12 katao nga mag-alirong kaniya ang mga apostoles. Dili sa yun ang paghikap sa sid-sid sa iyang bisti. Pero tungod sa iyang faith, nga maayog yun ko, kinanglan mo hikap yun ko, kay mamaayog yun ko. Busa naningkamot siya, balag matumban ko, hikapon kagayod ang sid-sid sa iyang bisti. And it happened, iyang nahikap ang sid-sid sa bisti sa atong Ginoo. O nga atong Ginoo mingon, kinsay naghikap sa sid-sid sa akong bisti. San Pedro mitubag, wa natakabalo Lord. Takan kayo tao. Ingon ang Ginoo, na ay naghikap. Kay ni ay gahom nga migawas, gikan ka nako. Paglingin niya sa luyo, ang babae, miyokbo o mingon, ako ang naghikap sa imong sid-sid. Si Kristo mingon, ayaw kadlok, anak. Lakaw nga malinaon, og naayo ka na, og lakaw nga malinaon, og ayaw na pagpakasala. Muna'y efekto sa faith. Dili na kinanglan, mo travel ka along the way to Valencia. Dili na kinanglan, nga makikita pa ka, as long as you have faith in God, in Jesus Christ, you will be healed. Gamit ang sacramentals. Diya sa gawas, nagdalagid may og handbook. Kining handbook, kanang handbook nga nasa gawas, mo'y gigamit na mo sa deliverance, healing and deliverance prayer. At the same time, magyapon ang gigamit ni Father Darwin. Lamang, ang nagkalain lang namo tungod kay si Father Darwin, pare man, unya kami mga laygo, pwede siya nga mo direct deliverance. Pwede siya mo gamit og mga Latin nga mga pag-ampo. And we as a deliverance minister, we cannot do that. Pero ang libro, ang prayer nga mong gamiton, the same nga gigamit ni Father Darwin. And we have the authority by virtue of our birth. Si Father Darwin naluoy sa mga tao. Dili sa yun ang pag-travel paingon sa layo nga lugar. Dili sa yun ang pag-travel magsakay barko paingon sa Bohol. Nakita na ni Father Darwin ug gibati siya kaluoy. Ug karon iyang gihatag ang authority. Everybody, every Catholic, ikaw na ang healing and deliverance sa imong pamilya o sa imong panimalay. That is a good news. Okay? Karon, sacramentals. Sacramentals. Dinita sa sacramentals. Oh, amen. Sacraments of healing. Sacraments of healing. Sacraments of healing is confession, anoint of the sick, and the Eucharist. Confession, kumpisal ta, Sirak 38:10. Ingon sa propeta Sirak, ayaw kaulaw pagpangumpisal sa imong sala. Tungod kay dunay gitawag ni Father Darwin or sa catechism or sa canon law, balaod sa simbahan nga secrecy, ikaw ra og ang pari mo'y makadungog sa imong sala. Bisag unsa na siya kadako kaulaw. Ayaw kaulaw pag-adto sa kumpisalan. Gihimo ba lang na sa Katoliko? No. Gihimo ba na sa Council of the Church? No. Ang naghatag anang authority mismo ang atong Ginoo si Jesus Christ. Atong basahon. Diya sa San Juan, Kapitulo 20, Versikulo 21-23. Dua ka semana nagpakita siya sa mga apostoles, ikaduang semana nagpakita siya ug siya miingon, ang kalinaw manaa kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab magpadala kaninyo. Ug dawata ang Espiritu Santo ug unya iya silang gihuypan ug miingon, panlakaw kamo bisan unsang sala sa tao nga inyong gipasaylo, akong gipasaylo. See?
dili ta magduwa-duwa sa authority nga gibilin ni Kristo sa iyang simbahan. Kinahanglan musalig ta ni Kristo at the same time musalig ta sa iyang gibinlan. Dili ta magduwa-duwa. Okay? Ug sa atong pagpangumpisal, kinahanglan nga ayaw na ninyo i-detalye ang among but ipasabot nga akong sala, akong sala, akong dakong sala. Dili kay padre bendisyon ni ako kay sus ginawa kong bana padre palahubo kayo. So ang imo rang sala, ha? Nya ayaw i-detalye. Padre nangawat kog manok tulo ka buok. Ano ra padre nangawat ko? Padre namalikas ko, padre wa ko mubayad sa utang. Ano ra? Ha? Kay mura nang mo gachismis sa pare. Sa ingon na na ang formal nga confession, ha? So, dili ta maulaw mo ato sa kumpisalan. Okay? Hello. Okay? Okay. Dili ta sa anoint of the sick. Kining haplas na lang nga gisulti sa San Marcos kapitulo 6 versikulo 13 paingon sa 14. Si Kristo bingon siya panlakaw kamo, manawa ang mga patay, hinginli ang mga yawa, ayawa ang mga masakiton, og yaplas na glana, og antanan na nga ayaw. So naay sacramentals, ang tawag na is sacramentals, oil, holy oil, holy water, holy salt, crucifix, prayer of the church, moro na igikinanglan. Doon na kay crucifix, doon na kay prayers of the church, handbook, doon na kay holy oil, doon na kay holy water, doon na kay holy salt. Kini nga mga sacramentals, giprepare pa lang ni mudaan, daga na ang demonyo. Nakaroon sa may mong huli ang sacramentals, human, mablessingan sa pare. Nay blessing sa pare. Aya siya mahimong holy sacramentals. Okay? Karon, anoint of the sick, dinita sa reality. Okay ra basta inyo musulti tag reality? Okay ra? Pag sure? Okay, salamat, salamat. Manangid ko daan kay sakit ra gyud kay ning reality. Sakit paminawon. Oh, sakit paminawon na reality. Niya. Sa Genesis chapter 6 verse 3, ang Ginoo mingon, dili na ko tugutan ang tao nga mabuhi hangtod sa hangtod kay tao lamang siya. Sugod karon, 120 na lang ang iyang edad. So brothers and sisters, ang gihatag sa Dios kanato at kita magkinabuhi nining kalibutan is only 120 years. Ah? Take it or leave it. Dawata or dili nimo dawaton. That is only our lifespan. Mun ang gitas-on sa itong kinabuhi. We cannot deny that. Dili na ito ng malikayan. All of us will die before 120 years. Because death strikes anyone, anytime, anywhere. Ang kamatayon mo atake ni bisan kinsa, bisan asa, o bisan kanusa. So 120 days. I mean, 120 years. Compare sa iyang gisaad nga eternal life. Nawala ang imong eternal life kay giampingan nimo ang 120 years. Nawala imong pagtuo. Wa na ka musimba. Nahimok ang hatred. Madinumtanon ka. Masinahon. Kay giampingan nimo ang 120 years. Nalimtan nimo ang eternal life ngayang gisaan. So, brothers and sisters, bisan pag ayuhon ka 100 times, but still, you will die. Bisan pag ayuhon ka 120 kay gayon, apan, mamatay kagihapon. That is reality. Why makapugong sa kamatayon? Not you, not doctors, not scientists, not even priest, san pari. All of us will die. And that is reality. Now, tungod kay tao man ako, uya na ako'y katapusan, asa ko paigon after death. Kung ang akong pagtuo, kita, kung ang atong pagtuo, nga dunay Dios, unya dunay langit,
taman lang day ni ining buhi pata apan ang tinuod wala di ay giilad ta 2000 years ago. Nailad ta sa pagtulunan nga dunay Dios, dunay langit apan wala di ay. Ug ang number one nga nagilad ka nato si Jesus Christ. But history tells, ang kasaysayan nagsulti nato. Ang kasaysayan nagtug-an ka nato. Ang kinabuhi sa mga apostoles, ang kahimtang sa mga martires, gilansang sa krus, gisunog, gigabas, gisunog, gilumsan, gipakaon sa liyon, gitorture. Apan nagpabilin silang pagtuo nga dunay Dios o dunay langit. Sila ang atong modelo sa atong pagtuo nga naangkon karon. Dili na to ibaliwala ang mga butang nga importante kayo. Ang Dios o ang langit. San Lorenzo Ruiz, gitorture siya. O niya, ang katorture, mingon siya, usalang kabutang ang among pangayoon sa imo, ug undangon na mo ang among pagtorture kanimo. Giibot ang iyang kuko sa plier. Mingon tong katorture, amo ning undangon kung imong isalikway ang imong pagtuo nga dunay Dios. Unsay tubag ni San Lorenzo Ruiz. Even though I die 10,000 times, I will never deny my faith. Bisa pagpatyod ko nimo kanapulo, kalibo kahigayon, dili og dili gid nako isalikway ang akong pagtuo. See, there is God, there is heaven. Wake up, brothers and sisters. It's not too late. If you are Catholic, unya wala ka nang kumpisal, please go to confession. If you are a Catholic, if you are a devoted Catholic, unya wala ka nagpakasal, please pakasal. It is not yet late. Dili pa ulay ang tanan. Karon, dinita sa atong kahimtang. Kini bang magpaanawin ta? Kung makadesider mo nga mo adto sa exorcism, ayaw na taon mo pag-adto sa Meriko. Unta yung tawag din sa tambalan, kanang Bisaya? Kanang bang magpabisaya ta? Ameriko. Oh. Kung na mo sa exorcism, ayaw na mo atog Meriko. Kung namo sa exorcism, ayaw na magtuo sa patuo-tuo. Kung namo sa exorcism, kinahalan mo tuo mo God ni Dios. Duhara ang atong duolan. Kay ang sakit, adunay gitawag og natural illness, doctor. Preternatural illness, exorcism. Usbon ako. Natural illness, doctor. Preternatural illness, exorcism. Nagsakit ka, nag-inom kag tanduway, nagsakit ka, doktor, dili kay ang yawa mo'y mapasanginlan nga na ulcer ka. Be practical, ha? Because knowledge is power. Kabulo ka, nag-inom ka, nayawaan ko, Brad. Unsa may mong gibuhat, suki ko mo inom, o atog doktor. Oh. Kinalan praktikalan ta, ha? Dili ta, dili ta patuto. Preternatural illness. Dito sa exorcism office, anoint pa lang, anoint of senses. Ang huna-huna, ang mata, ang dalunggan, ang ilong, ang baba, ang dughan, ang abaga, ang kamot, o ang tiel. Anoint pa lang daan, basta naa kay sulod, kiri ka. Ina naka-power ang Ginoo. Basta naa kay sulod, anoint pa lang daan, kiri ka. Believe it or not, or believe it. Pero kung wala kay sulod, anak, ya karon, pangutan-on man ka, naunsa man ka, unsa yung mangibati, sakit akong buko-buko, gulsot ko ginhawa, na ako'y kolesterol, niya, yung man ang yatog doktor? Yes, Brad, akong yatog doktor. Unya, kumusta man, na ako'y gimintin na tambal? Ah, okay. Unya, wala'y gidili ang doktor? Na, ah, Brad, dagang kay gidili ang doktor. Ayaw ni, ayaw ka-on ani. Niya imong gituman,
wala brads, lami manggod, oh, wala kay willing nga maayo. Kay ikaw mismo, hard-headed. Pero kung willing ikaw maayo, you have to obey. Palalitan ako. Testimony ko 5 minutes. Taga Cagayan de Oro ko. Nagpuyo ko sa Cagayan de Oro 45 years. Miabot ko din sa Bohol 2017. Usa ko ka motorila driver. Usa kay gayon nagsakit ko og hyper acidity. Kani bang kabuhi? Kani kabuhi? Dito sa Cagayan de Oro, naay gitawag dito og German doctors. Alas 4 sa kadlawon, paingon sa alas 7, maglinya mi, mangayo pa lang og priority number. Mubalik mi pagka 8 o'clock para sa consultation. Pila ra may istorya, gikonsulta ko. Naunsa ka? Iko doc, line akong ginawa. Aslom ang akong tig-up. Unya, gakakulbaan ko. Ah, okay. Muna ang tumara. Buntag udto hapon dayon tulog. Within 10 days. Okay, doc. Salamat, doc. Tuod man, akong gitumar. After 10 days, wala na itabo. Wa ko na ayo. Gibalik ko sa doktor. Doc, wala ko na ayo. Ah, okay. Sige, ako kang ipa-ultrasound. Salamat, doc. Ultrasound ko, gi-check niya ang ultrasound, walay gasgas ang tinay, wala muhubag ang atay, wala muhubag ang kasing-kasing. Ingon ang doktor, naunsa man day ka, wala may gasgas ang imong ilalom sa imong tiyan. Sumala sa resulta sa imong ultrasound. Ingon dok, ako kay balo. Munang ni ako kay gusto ko masayon. Ah, okay. Ingon ang doktor. Okay. Unsa may imong trabaho? Ingon dok, motorila driver. Ah, sige. Gainom ka? Yes, doc. Gapanigarilyo ka? Yes, doc. Gabilar ka? Yes, doc. Okay. Ingon ani atong buhaton. Atong utrohon ang dagan sa imong kinabuhi. Ayaw pag-inom, ayaw panigarilyo, ayaw pagbilar, ayaw pangusog, ayaw pagkatkat o kapayas, ayaw paglukso, ayaw pagbasketball, ayaw pagkaog sili, ayaw pagkaog mantika, tanan gidili ang imong kaunon kanon nga humok, sinugba o tinula. Okay, doc. Lisod. Pero ako nang buhaton. Alang sa akong kahayuan. Mutong, pila ra may istorya? 1993. I mean, 1997, September 4. Di ko malimot na because that was a nightmare for me. Usa ka bangungot. 30 akong edad. Hapit ako mawad ang paglaom. Gignan ako akong asawa. Day. Ang mga bata, bantay ba yan? September 4, 1997, nataw ang akong anak September 30, gapula-pula pa ang bata, pero ang akong ginhawa, wala na ko, hopeless na ko. Pero naningkamot ko. Unya, ang akong asawa, wala na nako gidala tungod kay akong binuhatan. Akong gidawat na tungod sa akong pagkadanghag, tungod sa akong pagkagayg-ulo, tungod sa akong pagkapalahubog, hapit na disgrasya ang akong pamilya. May tulo ang akong luwa. Busa, may duol ko. Nag-ampo ko sa Diyos. Gituman ako ang doktor. Sige, ayaw pag... Muna yung buhaton. Ayaw pag-inom o bisan unsa nga tambal. Bisan pa o tambal nga gitambag nimo sa imong barkada kay ang ulcer kuno ang makayo magkutaw og tabon-tabon, magkutaw og harina, magdukduk og kamat o kanang kamunggay. Ingon siya, ayaw pag-inom bisan unsa nga tambal. Ang imong buhaton, undangi ang imong bisyo, ayaw supakang pagkaon nga akong gidili kanimo og kaon ka every 2 hours. O pangayuan sa Diyos ang imong kayuhan. And brothers and sisters, akong gituman. Tungod kay nakoy faith, nakoy willingness nga maayo, may cooperate o may obey ako sa doktor, o may perseverance ko, may lahutay ko. 1997, 2013, 6 years, totally healed. Naayo ko. Tungod sa akong faith, tungod sa akong perseverance, tungod sa akong willingness. Kay bisan pag basahon ang tanang prayer sa handbook,
bisa pagbubuan kag isa ka litro nga holy water, kung wala kay faith, kunya wala kay willingness, wala kay cooperation and obedience, o wala kay perseverance, dili ka mamaayo. Muna'y tip na mo. Muna'y among basis sa among experience. Ug atong tabangan si Father Darwin, nga mu-empower tani nga exorcism. Una nga hinungdan, aron dili na ta magpatuo-tuo. Kaning mga superstitious belief, dili na ta muadto sa mga tambalan. There is God and there is a true healing and only God can heal. Only God. Ang Diyos ra ang muayo. Atong palakpakan ng Diyos. Busa brothers and sisters, dinita sa Eucharist, taas kamot ang mga lay minister. Lay minister. Okay. Katikista. Okay. So, correct me if I'm wrong, pero ako lang yung idugang na kahibalo about Eucharist. O sa tanan mga niya karon nga Katoliko. Ang tudlo sa simbahan about Eucharist is transubstantiation. Transubstantiation. Atong tungaon, substantiation, ang pan. Unsay bisaya sa trans? Mibalhin. Ang pan, mibalhin, mitwist, nahimong lawas ni Kristo human sa konsagrar sa pare. Ipadala ang imong espiritu aron mahimo kini alang kanamo nga tinuod nga lawas og dugo ni Kristo. Busa kung mga lawat na tasa magsimba ta, ayaw butang igpagduwa-duwa, ayaw butang igsami nga ang imong nakita pan. After the consecration of the priest, human makonsagrar sa pari, nawala ang pan. Automatic nawalang pan. Ang nabilin ang lawas og dugo ni Kristo. Muna, nga kung kulang kita sa pagtuo ani, pipira ka na to, dili ganahan mo simba. Pero kung nagtuo ka, nga kanang consecrar sa pari, nga body and blood of Christ, nagtuo ka nga walay sami, kana bang way pagduwa-duwa, tungod sa tudlo nga transubstantiation, muluhod ka ini consecrar sa pari. And it becomes the real body of Christ. Dili na to na kaminusan. Kay dunay mga Eucharistic miracle sa Italy, sa Argentina o sa Poland. Ang Eucharist na imong lawas ni Kristo. Busa, ingon San Pablo, 1 Corinto chapter 11 verse 25 to 30, miingon siya, wala ba kamo masayod nga sa matagkaon ninyo sa iyang unod o matag-inom sa iyang dugo, gisangyaw nato ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Every time we eat the body of Christ, atong isangyaw ang iyang kamatayan. And only Catholic do that. Ang Catholic oray naghimo niya. Now, tungod kay atong mangisangyaw ang iyang kamatayan, pinagis pagkaon sa iyang unod, o kining pan nga nahimong unod, usta ka misteryo sa pagtuo, mao nang itawag mystery of our faith. Ingon San Pablo, kung ikaw mukaon mudawat sa iyang unod diha sa Eucharist apan dili ikaw takus, nagpasipala ka sa iyang lawas sa dugo. Kinsa man ning dili takus nga mukalawat sa iyang lawas? Kinsa? Ang wala nakukumpisal, ang wala nagpakasal, ang labaw sa tanan, ang dili Katoliko. Tungod kay ang ilang tudlo about the Eucharist, consubstantiation, consubstantiation, pan, con, C-O-N, con, kauban. Sa ato pa, they believe that Christ is on the bread. Ang ato, mituota, human sa consecration, it is no longer a bread, it is a body of Christ. Apan ang ilang tudlo, consubstantiation, it is the bread, at the same time, the body of Christ. Mao na nga ilho na to ang tinuod. That is
the body of Christ, brothers and sisters. Bisan tuod nakita na to ang iyang nipis, puti, lingin. Pero ayaw butang isami. It is the body of Christ. Karon, mayroon ang pare, pagpangalawat na, muli niya ang mga tao, lawas ni Kristo, unsay yang gitunol. Ha? Pag ingon sa pare, lawas ni Kristo, unsay iyang gitunol. Ha? Dili na ko madungog. O siya lang gi-kwan. Yes. Dili na nasyapan. Ganina na ko gaingon nga lawas na ni Kristo. Pag ingon sa pare, lawas ni Kristo. Lawas na ni Kristo. Kay ano man, kay wala may ingon ang pare nga pan ni Kristo. Wala may ingon. Lawas ni Kristo na ikaw gatanaw ka. Asay lawas nga pan man na. Oh. Pusa, ayaw nga ibutang isami. Lawas ni Kristo. It is the body of Christ. Na karon mutubag ta. Amen. Kaon ka. Di ang pari og ikaw, mga bakakon mo, gailaray ramong duha, kay panra mo din yung ikaon. Ha? True faith. Ang dili makita nga pagtuo, mao ang pagtuo din sa tong kasing-kasing. We should believe that the Eucharist is the body of Christ. Undanga ang inyong paghunahuna nga panra na siya. Dili ka katoliko, protestante ka nga naghunahuna ni ana. It is the body of Christ. Muna, brothers and sisters, I hope or we hope nga na-encourage mo na mo, natudluan mo na mo sa katikisim because power is knowledge. So, okay ba ang tanan? Kaya aron mo continue ta, dili sa tamo dawat og pangutana, ha? Dili sa tamo dawat og pangutana. Doon na ba'y Catholic faith defenders din sa San Miguel? Naa, taas kamot ang Catholic faith defenders. Ang Catholic, members sa Catholic faith defenders. Sakop pa sa Tagbilaran decision ang San Miguel? Ah, okay. So, brothers and sisters, mao kato ang akong kasinatian sa exorcism, uban ni Father Darwin, uban sa among mga kauban. Unya, mao kato ang tudlo namo sa among katikisem, usbo namo ang among schedule, rules and regulation, katikisem, aya healing and deliverance. Katikisem means tudloan mo, 9 to 12 o'clock, 1 hour mag-break, paniunto, musulot si Father Darwin na launa, mutok siya gamay para pa-encourage na to, para pagdasig na to, mu-blessing sa sacramentals, dito na nasa opisina sa Valencia, ha? Mu-blessing siya og sacramentals, mu-anoint, and every day, from Thursday to Sunday, si Father Darwin magpakumpisal. Aron madawat gid nato ang tibuok nga sacraments of healing. So, dinin lang ko taman o mayong gabi kanatong tanan.